Luya mo mamaligya bingka. Oy, sa Ikaw dili na black ano mamaligya ang bingka. Kanang part-time naman eh, para siguradong kinilo na to ani. Bingka, sakit. Kini ka bingka niya mga liki ni pero dili bir kini muton nga mapanos. Ano to lalaki kini na ba? Ay, pag kinamot, sakit, bingka. Bingka ang binaligay mo diha. Rumba ko tanging feelings oy. Bingka. Bingka ang binaligay. Di kini mahalin gani ron, wag kita halin bantay na ko ba. With feelings like this. Diretso na bingka ang liki. Ayaw kini liki kay mingon na sa usa klaseng liki ah. Bingka, butalig feelings yung mamaligya oy. Oh, tara ko. Oh. Bingka. Bingka pinaliki. Ang feeling sana. Kanang pinaliki. Ano? Bingka ang pinaliki. Bingka! Okay. Sir! Bingka, sir! Init pa, sir! Singkit pa, singkit to bingka ka ko singkit to liki ganang singkit. Bingka! Liki. Bingka! Liki. Bingka! Liki. Taro nga, butay feelings ba? Hindi kini mapalit aning mata. Liki ang bingka. Dong! Bingka, dong! Bingka sir. Liki, dong! Bingka! Kaya bingka nga liki sir. Liki kaya. Lami kay Bas liki. dong! Kasi mo pa sa musing. Kana. Kasi mo uya bas liki pa ni. Lami kay ni dong! Kay sakto mas lubi dong! Nana may kalubinghan dong! Gani gatas, mabutang ng gatas dagan. Gatas Alis sa ka, baka, bingka, dong? gatas sa mga kabayo, tantan mga gatas. Gang kag bingka, dong! Oh. Tagi ko balik 100. Oh, sige! Salamat ta! Awa! Ako mamaligya! May kay ko! 100. Oh, salamat. Oh, dali! Apti ka! Pagluya-luya! Oy, naunsa man ni siya noon! Gani gani. Plastic ito! Ha? Oh, bingka 100! Bali 100! Ay, wato plastic, wato plastic. Ay, salamat kay dong nami kay ni kong bingka dong. Liki man ni dong. Sige kinamutong yung hangos. Lama yung sa ka-plastic ko sa? Oh, Wag nga. salamat. Sa lugraha diri kinabot mig libo diri. Unsa ni lugar diri madam? Lugraha diri te. Limiri? Limiri mo limiri. Bingka bingka ta madam. Ibutang na kay mo liki niya sa motron. Sige lang ko kay bingka. Ila gani ka 100 sa kuno sa bingka. Butay lang 20 ko patay paawan si sir. Oh, mo ka mo sa presyo ani. Ang size bang baw ka na, i-times ko absent ay ka ano, baw ana. Absent ko sa bat ba? Unsa? Total ba? Mayroon ba ko total sa kanang kuan? Pitang taron ra bisag 20 okay, i-times ko 6. Bandara ni mo utok koy, naunsa ni noon ka. Dito. Oh, pag size man, nga 100, pila man na sila? Siyam. Ako bawaan na, gan lokdor ko ani. Ulo. Labi hati dong, pilit-pilit pa dong. Dili may sayas iyang dawat tagsi sa kuha. Tagsi sa kumbaligya. Bingka na dong. Ah. Dong, magkatilaw ka na akong bingka dong. Lami magani. Lami ang bingka mas lami ang liki ana nanay gatas Dong, lubi. dong, dito ka magmahay dong. Magkatilaw ka na ako ang, magkatilaw ka na akong Ang bingka dong. liki ana wala Magkita kurbana dong. sa limiri ba? Gisuon ba nabi ka ng butong? Sige, salamat kay dong ha. Salamat dong. Patilaw ay mong mama dong. Ay mo mga silingan dong. Thank you. Ay mo mga silingan, patilaw ha. Oh, ay mo Kami mga sa lugaraha ay. Grabe misiya. Ato na